Bira na lang, bira ng ilaha. Awa ka ni karon oh. Kinisunod yung video may gala paminaw na to kay ni palag ni kini ako Bicol man eh. No, nomina kuan man ni kining representative may gala sa ako Bicol Party List. Ngano siya mismo may gala na kaingon magmurag ay sa time sa yun na pa. Murag kita na may ga-produce og ebidensya para ani sa kuan. Oh, paminaw na to debe. XFM Katropa. Those Salen that was or that we want to specifically pinpoint that have material misdeclaration or untruthful declaration was never attached in the first place We are in the not complaint. yet on that, Honorable Garbin. We are were only on the existence of the through. SALs. We were already through on that. We already approved, voted on the ultimate facts and the sufficiency in substance. And the annexes provided in the complaint, Madam Chair. So what we have here is an improvement of the complaint, of the complainant's evidence. Tayo yung nagpuproduce ng ebidensya which is not supposed to be the case. With all due respect, Honorable Garbin, the issuance of the subpoena is not for the purpose of Okay na. Bullseye! Bullseye! Mulusot yun. Taon-taon sa sumpay sa video ani, si Ridon ang si Ridon yata ang musubay. Si Chihuahua. Si Chihuahua di ay nga niingon siya may gala nga edi wow. Sa badya. Mulusot yun. Tama man ang pangutanan ni Garbin nga kining inyong gibutang diri wala man ni na-include dito sa dati nga reklamo ngano karon nga niya naman and now as if we are producing an evidence to the complainant which is supposed to be not dili na mo yung trabaho na to. Pero mao na nahitabo karon mga igala mo yung bagay sigarin niya no. You are already through with the sufficiency of substance, sufficiency of ground, and sufficiency in form. So sa pa inyong gihulat, karon lagi gusto nila nga dauton. Aron nga makuha nila ang kuan kay nasayod sila may gala that some congressmen actually may gala pundo paniid karon mga panahon na og nahadlok sila nga dili ni mga gala nila ma-impeach diha sa ilang level. Kay di man ni pwedeng musaka sa Senado kung wala dili ma-impeach may gala sa ilang level. My question is this. Ngano man sa una nga dali man kayo nyo gi-impeach ang vice presidente. Tungod ba sa gahom ni Tintin? Tungod ba kay during the time si Tintin gamhanan pa? That is why dali ka mo nakakam up o pila to may gala 215 more than kamaga signatories may gala in order to impeach the vice president and therefore nasaka mga gala ngadto sa Senado ang iya may galang reklamo o ang iyang kuan? O wala lang mo haranga sa Korte Suprema? Padayon ba yun to? Problema lang kaya ang constitutionality mga igala karon every step is being made sure nga tanan lang stepping by dili kuan kay para siguraduhon gyud nila nga madaot nila ning personalidad ni Sara mga kaigsunan aron nga pagsakaan ni dito kung makasaka man nana sila kuan gi footing and besides mga igala gawas pa ni ana gusto nila nga makumbinsi gyud ang ubang mga congressman kaya nga mutukal sa dili karon nabungkag na ang supermajority. Nabungkag na ang supermajority. Ang lakas mga igala ni Martin, ang lakas CMD ni Martin mga igala ay unti-unti na pong nawawala ng lakas. Well, dili na speculation that is based on reliable sources, mga higala, and that is also based on unsay naandan diya may gala sa House of Representatives nga pagka ang usa may gala ka leader, na weekend siya may gala because of some issues and nawa may gala ang iyang grasp of the authority over diadto may gala ang iyang mga liporis, kapilang naman na nahitabo, mawad-an na gyud ka mga galang suporta, kaya ang uban pong mga kongresista karon mura ba yan silang mga langaw, mga higala, nga mga puwag lubot. Kung asa tong humot, dito man sila mutapon. Pagtanaw nila, nga baho-baho na mga higala ang ilang amo. Ang ilang dating gitapunan, moingon gud sila may higala. Well,
Hinahinay tag iskirda. Mao na siya diha mga kaigsuunan. Now,